Ang OIC sa Seismology Monitoring Station sa Subo mipasabot nga tungod sa kakusog sa mitay og nalinog sa hinatuan Surigao del Sur niadtong Sabado sa gabii, hinungdan nga nabatyagan usab ang pagtayog dinhi sa Subo. Ani ang report. Layo man ang hinatuan Surigao del Sur sa lalawigan sa Sugbo apan kay ang magnitude niini miabot sa 7.4, mas kusog sa linog sa Bohol niadtong 2013 nga adunay magnitude nga 7.2, hinungdan nga nabatyagan kini sa pipila ka mga dapit sa Kabisayan lakip na sa lalawigan sa Sugbo. Base sa monitoring sa PHIVOX, natala ang intensity 4 sa Mandaue City, samtang intensity 3 sa Argao, Cebu, intensity 2 sa Talisay City ug intensity 1 sa Asturias ug Liloan. Sa Cebu City, pipila ka mga netizen ang nagpost og video sa hintabong pagtayog nga nabatigan usab dinhi sa Subo. Sa kuha sa usa ka netizen, makita ang pag-uyog sa kisame sulod sa pipila ka segundos gikan sa 21st floor sa usa ka edipisyo. Laing netizen usab dinhi sa Sugbo ang nagpost og mga hulagway sa epekto sa linog sa ilang giokupahan nga building. Wala hinuoy gikatahong na angol dinhi sa Sugbo nunod sa nitabong pagtayog. Gipasabot ni Robinson Jorgio, OIC sa Seismology Monitoring Station sa Cebu nga dili konektado ang fault system dinhi sa Sugbo sa dapit di inatala ang epicenter sa linog sa hinatuan Surigao del Sur. Pipila na kapagtayog ang nahitabo sa silingang lalawigan sa Sugbo sama sa nahitabong linog sa Negros Oriental niadtong 2012 ug sa Bohol niadtong 2013. Gibutyag sa PHIVOX nga may mga potentially active fault usab dinhi sa Sugbo busa angayan usab kining pangandaman. Pero nakakuan lang ko na nanindot kay mugbo ra siya, mugbo. So ang magnitude magmatter gina siya unsay lens sa imong fault. Unsay gibago sa imong plate ug lens sa imong fault mo na siya. Pwedeng di siya pwede mag-generate og dako. Pero mo gani na ato i-consider ang mga worst nga mga history, mga worst scenario. Mo na itong basihan sa atong pangandam. Gawa sa pagpaligon sa atong mga Pinoyanan ug sa mga edipisyo, mahinungdanon usab nga makapahigayon og earthquake drill matag karon og unya. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.